Duha ka mga marshal sa Lapu-Lapu City Hall ang nagpositibo sa kinalit nga drug test. Ang duha kanhi sakop sa CTMS nga nakahuman na sa ilahang rehabilitation. Siluan ni Rondina sa report. Gitigom ganihang buntag sa lobby sa second floor sa Lapu-Lapu City Hall ang dulan sa 40 ka mga marshals kay kunuhay adunay importanteng pahibaw ang mayor. Apan usa di ay kadto ka surprise drug test. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan, nakadawat siya og kasayuran nga adunay pipila ka mga marshals ang migamit na usab og gidiling drogas. Sa 35 ka mga marshals, duha kanila ang nagpositibo. Kanhi sila sakop sa CTMS ug bag-uhay lang nakahuman sa ilang unom ka buwan nga drug rehabilitation. Nakita na to nga nagbago naman, maayo naman ang pamorma. So ganina gi-appeal na to sila, no? Kay before we accept balik na tong trabaho ato magang isiguro og negative na bagid sila. Kung magpositibo sa confirmatory test, hayan dili na sila makatrabaho og balik sa City Hall. Ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kanunay mi-advocate sa drug-free workplace ug mipasidungog sa mga buhatan nga nasutang negatibo sa drug test ang mga kawani. Sa nakalabayng tuig, 11 ka mga buhatan dinhi sa Lapu-Lapu City Hall ang gideklarar sa close-up nga drug-free ug usa na niini ang Mayor's Office. Ang atong gibuhat karon sa close-up nagre-evaluate sa matag opisina. Kay pwede man to atong gi-issue nga certificate nga drug-free workplace, pwede man nato itong bawion. Karong hapon, ang mga sakop na usab sa CTMS ang gipaubos sa surprise drug test. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda.